sa matagutlo nga makita ko ikaw. Bation ko dayon ang kinaguktok sa ilawom ni akong dughan. Kakulba nga walay sama, kahinam nga dili hitop nga mga panganting hilabihan. Kay kung may gahom, palamang unta ako sa pag-umor og laing kalibutan, gamon ko dayon. Aron dito walay laing binuhat makasud-ong magkatupil sa imong katawhan. Diyos sa ikaw alang kanako. Sa imong kalidto kong katawhan, dili ako buot ka ikaw papagdan sa kahayag ng panamastamasan. Kang tibok kong kinabuhi o kanang gihalat o gihatag ko kanimo. Pinangga, gihigugma ko ikaw. Pasayloain taon na ako pinangga kung daw sa kuman ang pagbutyag sa tanan nga tinuod kong gibati. Lito ko kini nga punga tungod sa kadako kung dili masukod nga paghigugma kanimo. Hinoon panginamuton ko nga dili mo ihikaw ang akong mga pangandoy. Nagpakilimos ako sa gugma mo. Intahon higugma ako sa gugmang nga walay katapusan. Usbot sa paglutok pinangga, gihigugma ko ikaw. Oh, gihigugma ko ikaw. Ug higugmaon, samtang ako may kinabuhi pa. Daghang salamat.